Dili lalim ang pagpangita sa Panginabuhian o gikinahanglan nga sa gubangon ang tanan tungod og alang sa pamilya. Yano ra ang pagtan-aw sa uban apan likod ning panikay-sikay sa uban mao ang tinguha nga makadala og pagkaon alang sa pamilya ug mabuhi matag adlaw. Si Chona Carion sa iyahang RTV Presents. Sagad sa mga Pinoy kugihan nga manikay-sikay matag adlaw. Unsa may matang sa Panginabuhian buhaton tungod og alang sa inadlaw-adlaw nga panginahanglan sa tagsa-tagsa ka pamilya. Mani. Ay luto na ilaw. Si Berlito Acaso, 25 anyos, taga Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. 11 anyos pa lang, ang panuigon nakakaton na sa hard work uban sa iyang mga ginikanan. Apan sa pagkakaroon, siya na ang nanginabuhi uban sa iyang partner sakay nining multicab nga napuno sa mani. Musuroy sila aron mamaligya. Gikan sa Talisay, hangtod asa sila maabtang mamaligya niini sugod sayo sa bungtag hangtod na sa gabii. Tuyok na diri sa kuan mo mo. May pwesto ko. Wala na mi ba. Tuyok na diri sa kuan. Sa Talisay? Talisay ra po. Talisay abot dito sa Cebu. Dawi ba? Matud niya mas praktikal ang iyang himo tungod kay wa siya'y abangan kay magbalhin-balhin man siya og dapit sa pagpamaligya. Alang sa uban, tan-awon ang matang sa panginabuhian nila ni Perlito nga sayon apan iyang giulagway nga dili kinasayon nga panginabuhian. Apan kung magkugi, muabot sa 3 ngadto sa 4,000 pesos ang iyang halin matag adlaw. Grabe ka edit. Pero Ano? Bisan non kinang makaon, kaon gid ba? Ay go ra gid ma'am. Then sa gamay makakaon ra. Samtang mo bisita ka og Talisay City Hall, usa sa musugat kanimo si Evangeline Aviles, 41 anyos. Si Aviles magbiyahian gikan sa Barangay Uwak, lungsod sa Asturias, hangtod sa Talisay City Hall matag adlaw aron lang manginabuhi pinaagi sa pagpaninda og dawa, budbud og piko og daghan pa. Siyam katuig na siya nga nagsalig sa pagpaninda isip panginabuhian. Inikahurot sa iyang paninda, muli dayon siya sa iyang probinsya. Ug tungod kay inangkat man ang iyang paninda, ang 500 hangtod 1,000 nga kota matag adlaw maong iyang magastos sa inadlaw-adlaw nga panginahanglan uban sa iyang unom ka mga anak. Kapoy pero kinahanglan man. Kapoy dili ganun dili. Kinahanglan man ang kamot para sa mga anak. Dita man ang kamot, way man itabo. Nakapa-eskwela. Makapalit sa kinahanglan sa mga anak. Lain-laing diskarte aron lang maluwas inubanan sa paningkamot. Maun sa mga matang sa panginabuhian, ang importante na disente kini. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carion og kini ang akong short dokyo.